Day. Sige na day, kay mo adto na ko day, bayari na yung taon ko day. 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 Bayari na yung taon ko. Nga nalagiti, uy! Pura makay ka. Ala utang kay di man dayon tabayran kay bawng uli nakta kay napatay daghang trabahoon. Day, bayari na ko day, kay mo adto na ko day. Ay, kapuya, dyan mo, di dyan ka kapaabot. Mula ka, magugkuya. Ah, grabe po ka. Hindi man ka mabayad. Ilaw di ka na ko. Manion ka di. Patay akong amiga. Muna, mahal na kay gamit poros inutang. Utang pa more. Ngana ko ni safe amiga. Sino man ka diyating? Ah, di ta magilom-hilom nga wa masagdi kay gituno di bisag gamay. Tagain ako karon mulakaw nako. Ang ako mo, di man mo ka kapaabot. Good, muhatag rako, di ka kasabot. Ano Muhatag sa rako. makamuhatag day oy nga miingon ka gahapon karon ganina bisag unsa sa mga ingon. Kabaw ka na, nihit pa kay kurun. Sige na yung taon day bisag gamay lang day. Imna na lang nimo hang kuan no. Imna na lang na oh. Ikaw na, di ka mainom. Mainom man pod unya na taod-taod. Ino po dihati, uy. Basta yung mga high blood ka diha. Ano may gana gud ta mo inom ani day labi na og kuan day. Day. Pero sige ako. Oy, Naman ka din nangita ko nimo dito sa inyo ha kay mubayad nun ako sa kong utang din nimo. mayo ha jud mo ya. Oy maong ganahan gyud kong pautang nimo kay sige jud kag bayad na ko iya. Dili data ra ko aday di bayad. Aw data na Di, day mo kasi ni pa ina pa rin ho kayo. Grabe sa layo sa ninyo. Na kini akong data day. Mao ni siya akong data nimo kay pasensya pobre namang pobre nimo. Kana lang sa Naman ni Papa Mugot. Nakunsa man ni si Papa diha. Tapos kuya bisag piso mo bayad pa okay lang niya kay kaning usaya wa jud bisag 25 wa Wala ba, jud di ning mas ka data. kapaabot, di ka kapaabot. Di ka daw-yaw diha. day. Unsa ni lain wag labi. Coke mo niya. Coke ni Coke. Sa kok nga Sprite na yung inyong gitagal gyud. Sprite na yan nalipat ko day. Ina ako tiyan. Yan ko pwede na day. Diyan sa bukid na lain. Unsa baka nga bugnaw kayo lami kay ni bugnaw kayo yan naglain na man muntian. Nakainom ko lain makuntiyan lain may isa supak mo ganis ko ang spirit. Ah, sige ya. Siya ba day? Ah sige ya. Ako doon. Saka ni saka. Unsa pa ipainom ko lain man ko lawas no. Panunsa mga paay mo. Nakunsa man ka dito. Ibayad ko kung utang kay mao ba toy di pa utang lain na. Ay nagas dapat kay lain ko tiyan libang ko. Pa. Sabto ko inom eh. Ay, salamat. Luwas sige. Arang-arang. Wa gid ko lain suntian. Saan ito pa inom ni Inday? Akong ilog. Tamis mo ito bro. Laig lami. Akong balikon. Bigay. Basig wa niya malista akong data niya. Sana man intawon ka day. Ay unay intawon ko bisan na lang gamay day kay mo adto na ko muuli na ko unsa man ni siya. Ay dili man mo data bisan na lang 25 tabos. Wala lagi ko di ariti, uy. Paabot na lang, good. Kada manusia eh suday kang bayad. Usman. Di gyud ka mabayad ako day. Te, og naa pa lang ko bisag piso, te, mubayad ko nimo bisag 25 tapos mubayad ko nimo. Ah, og di ka Pagbabayad mabayad na lang. sige imna na lang na og di ka mabayad oh. Dek, unsa may inyong gilalisan? Ano naglalis mo? Kanigod siya yan. Nalista ni mo ang akong gidata na Oh, nalista na Ano ko. ba ayaw nagpasipad di piso? Nalista na ko ang imuhang na data ya 1.75 na imong na data na ko.
Salamat kayo. May pa kaya kay mula Naglanis ka na ko. Naglanis mo unsam ni siya day. Da kani siya Kasi yan utang di utang jud mo bayad. Sa uhawa sa nako inom sa gabi. Ay, unya na iya kay Day, kanang- ang day Kuan. uhaw kay ko day gigikan ko dito nilain Sa mo day na pagtiyan. mo man na. Kani lang Ay, na. di kira ko kay Kaya bayad naman kay na yan. tamis. Oh. Oh, Da. Nya. oh. Ngano? Kanang unya. Mo atos ko dito day bihan sa tamo kay. Bagyan mo lang sa pag-istorya ha. Ah, sige sige ya lakaw na ya. Lakaw na, lakaw Lakaw na na. ya. Sige sige day. Sige. Bayad ito day. Lagay mo bayad ako pohon-pohon. Sige, kami na mag-istorya ya. Kami na Ma'am, mag-istorya. akong utang ma'am. Inya lang og magkakwarta ko data sa kun. Ah, sige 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 sige. Ya. Inom pag yun ang may pag yun mo bayad mo. Oh, hinoy nakainom. Hinoon sa akong butang nga hilo. Ani, tapad na ko. Isus, yaha kaluoy. Ang kuya ron dito. Naunsa na to ron. Unsa na ka to ron dito, no? Mura man siguro ipik. Wala man siya na unsa. Tuon to na ko ako ato susihon unya. Unsa ka to sa kuya? Ngano ka diha? Nagyaw-yaw mo ko ikurosa? Wa, eh. Unya lang to bayad mong utang. Ay, maadto na lang ko day eh. Kaadto Unya na lang to bayad. Oo, pero inang unya na mo inom sa ko gamay aning kuanday. Mo inom sa ko gamay aning Sprite kay murag iuhaw man ko. Ang sa kuya. Wayan ko na ko iki. Dito siya ang sa gibutang. Dito siya. Pangan. Ay, maglami na nga naman tos kuya mura naman tugwa. Sige day, maadto sa kuday ha. Kalayos na may Kanang ari lang ya tika kano sa akong balik. Ipaningili mo. Basay mo ato na ko sa inyo. To, chamada ko. Uy, kuya. Kainom sa akong hilo day. Ako sa suwayan day ba unya. Naunay sa